and Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga San Fernando, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Edna. Ma, sigurado ka nga okay ra ka din hinga ikaw rang usa? Wa ko'y mahimo, nak. Dili para badugay nga namatay sa papa. Basa niya magmingaw ka din Nak, dili man sad gud pwede nga dili ka mo dayon og trabaho sa laing nasod. Para lang nako. Dili ko gustong mahimong babag sa imong pangandoy, anak. Ikaw gid ang the best nga mama. Mo nang love kayo tika. I love you too, anak. Amping ka dito, anak, ha? Yes, ma. Og ayaw na pag-uyab-uyab dito taon, kay pasir og mamabdos ka. Na, impas gid tanan nimong paningkamot, ingon man imong mga pangandoy, anak. Ani na lang, ma. Kung mag-uyab-uyab maggani ko, kanang LDR na lang mi. Para dili ko kuyog mamabdos. Kana, mas maayo pa. Ay, kalaay ba aning ako na lang usas bahay, uy. Murag maburyong gid ko ani kung dili ko mugawas. Muadto ko sa kong amika. Ay, mayo kay gisuri ko ni mo din ni Mars. Mars, kay nagmingaw naman kog sugod dito sa bay. So kanya nilarga nga akong anak. Ay, anak ginang life. Sa'yo sige ka ng biyudagon. Ay, pa may customer, ha? Dali, pagwapahan tig ka. Ha? Makeover tig ka. Wow! Bagay ni mo imong hair, Mars. Guwapa. Uy, hala. Naman ka na, Rico. Huwag ko makabantay nga isuod ka din sa salon. Okay na. Nalingaw mo sa kug. Tanaw. Maayo gigi ka mo trabaho, Ruela, eh. Bagay ka ni mamang. Yung buhok og makeup. Isamot siya gagwapa. Sus! Ikaw gino. Ulog-ulogan ang gigunin mo da. Atuhon, ila-ila din mo. Edna, si Rico. Ang akong pinakagwapo nga suki din sa salon. Rico, ang akong best friend, si Edna. Nice to meet you, Guwapa. Edna. Sus! Ay palabi, ulog-ulog. Oy, kay na. Madagin na akong jumegan na. Biyuda na raban eh. Samot? Ay, Mas ganahan ko biyuda. Nga naman ko. Dili naman mawa si Rico sa kong huna-huna. Basin og, nabaguhan lang ko nga gidaig ko og balik. Taas-taas na sad ang panahon nga wa na ko'y nahimamat nga laing mga tao. Ugma, basin og muadto si Rico sa salon.
Adoon ako si Ruela. Anong nianhiman ka? Magpausap na kasi mong hair, kabago pa gani ani. Ay, hindi li. Oy, ganahan lang ko kung mag-standby din higod. Oh, Salamat kayo mo kong ipagamit sa CR, Ruela. Oh, Uy! Uy, niam lagi din yung gwapa. uy. Pareham mo. Nag-standby lang din sa salon. Ay, basinog namasin mo nga, moabot ang usag-usa. Mag-abot mo, ha? Ako, ikaw mo limbod, ana. Kaya sa tinuod lang, nagkagusto ko ni mo, yun na. Kakilig! Sugta Mars! Dong, ayaw pagsigig binuang diha, Dong. Bata pa kaayo ka, uy. Dili ta angay sa usag-usari ko. Nung si Diligod, suwayin ba na to, aron? May bawaan na to. Ha? Hoy, Edna. Wapag ka madutli sa gisulti ni Rico, ha? Sige lang ito padungog-dungog ni mo. Payo na lang ba? Naka-inspirasyon. Sa tinuod lang, no? Ganahan man gyud ko niya, Mars. Pero, basin o katawan ng mis mga tao ba? Masaba ka di, ha? Oy, ay pagunaw na ng sultis mga marites. Sus! Ang importante nga, malipayon ka, Mars! Ha? Sugod na ka nga, uyab na ta? Ori ko. Kana kong tinuoray ng imo. Dili ko gusto og binuang kay tiguang na taon ko dong. Tiguang ko taon. Kabata pa ni mo? Oh. Bata pa yung tanahan? Oh. I love you, Edna. Mahal na sa tikari ko. Sugan ako eh. Tagbaw mo kong kurot sa pagkaon. Gamay kaya ka gikaon lagi. Angay lansad nga imong hotdon kay mahal kay ning restaurant kay imong gidadaan ako, uy. Kay gusto mo gud ako nga maka-feel gid ka nga special ka. O, nino pa yung ambience na rin. Diba? Nindot gid tuod. Dili ka mahayan. Pangayoon na to ang bill para makabayad na ta. Sige. Bayrin na ang daan kayo magsiyap ako. Ha? Sa? Ay, pagkainang pagod ay. Ikaw may kipabayan? Oo, Mars. Pero okay raman kay busog man sad kaayo siya. Ay, kinuog ko. Ay, mauta na imong kwarta, Mars. Andam na kong ihatag ang tanan basta dili lang mawaang akong hinigugma, Mars. Ed. Kumusta man kadiha, nak? Okay, rikid kaayo, ma. Og, tuod di ay, ma. Nanara ba ko'y uyab, ma? Ha? Unya? Taga-asa man? Uy, nak, dili ka kuyaw nga. Ma, kalma. LDR
mag-on din sa bahay ni ulit na ako. Hapit ako mauli, ma. Hanahala, sige. Basta siguro alang gid nga tarong na, ha? Yes, ma. Don't worry. Ay, Rico, dong. Unsa ba'y problema nimo? Nakabantay gid ko nimo aning mga nangaging adlaw nga mura paglawom kay kagihuna-huna. Eda, di rin ako kaya nga magpakaroon ingnon. Ha? Nga unsa man dong? Ang tinuod. Di na ti kalaf. Oh, Huwag na anak ko ilaing nagustuhan. Dili na ikaw, Edna. Rico, ayaw. Ayaw nigbuhatan ako, dong. Dong, mahal kaayo ti ka, dong. Bahala na lag himuon ko ni mong sugar mommy basta dili lang kamawa na ko. Please, dong, Rico. Pero, dili ko ingon ana nga paglalaki. Pero ako ning gusto. Ako ning choice. Maong please. Dong, sakit kaayo sukad nga namatay ang akong bana. Unya karon nga nahigugma kog balik. Mawa pagid ka nako. Dili, dong. Dili ko musugot. Ikaw good? Salamat. Salamat, dong. Di arang kwarta, 5K na. Salamat sa imong pagbisita na ako, ha, Rico. Uy, isa pa yan. So, adun ako ha? Kay napukila ko. Sige, dong. Pag-amping. Nak, hain naman ka. Di anak ko sa airport, ma. Okay, nak. Muanha na ko. Gimingaw na gid kay ko nimo, nak. Salamat in town kay nauli ka na. Gimingaw sad kaayo ko nimo, ma. Og wala ko'y plano mo largag balik, ma. Kaysa tinuod lang, magminyo na ko. Ha? Uy, nak. Kakalit ba? Dili pa mahimog ipaila-ila lang una ko nimo sa imuhang Peri, may love. Mela, Rico. Edna? kaila mo, ma? Siya ang imong uyab? O minyuunon na mo? Oo, ma. Nganong nagkailaman mo? Kinuo ko. Ako man sa ding uyab, nak. Buwag na ta, Edna. Nalimot ka? Pero nagsige kog hatag og datong nimo. Nalimot ba sa diay ka, ha? Unya akong anak diay imong giuyab. Unsa? Magsige kag hatag niya, ma? Unya ako kay magpadasad ko niya kwarta. Peri. Unsa man? Kay paragod. Gipangwartahan ra man nimong animala ka, ha? Dili, Peri. Dili. Mahal kay di ka. Tuhoy ko. Di ko mutuo nimo. Huwag nagtuo ka nga padayunon pa ni nato. Nga nahibaw ko nga nauyab di mo ko inahan, ha? Kaluod nimo. Peri. Da, mayra sa ginagbuwag ta, oy. Kay inutil ka. Mirese nimo. Pe! Early in the morning, I put breakfast at your table and make sure that your coffee has its sugar and cream. Your eggs are over easy. Mauni nakalisod og salig kon ingon ani ang imong edad unya batan-on ang imong pares. Kay magduda gyud ka nga gipangortahan ra ba ka o tinud-anay ang ila diha nimo. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RM.